Mayong buntag or mayong adlaw mga kamugna, ania kita karon sa lungsod sa Cordoba. Ikauban nato kining usa ka higala nato nga nakauna-una paghimo siyang Pinoy-anan sa usa ka gamay nga sakyanan or gitawag natong multicab. Atong hinabion kini si Bay Henry nganong nakauna-una siya og paghimo og Pinoy-anan. Aning simple nga sakyanan ang uban kini kasagaran makita nato nga dagko nga mga sakyanan gihimo ni laban. Nakauna-una siya kabahin siguro ni sa kanang budget pod siguro nga nakauna siya nga cute ang iyang gihimo nga campers van. Bye. Oso may hatag nimo encouragement ngano nakahimo ka ingon ani nga klase sa kanang Pinoy-anan gitawag nila campers van. Pag panahon sa kuan lockdown way nahimo scan sa YouTube nakita ako kuan dahimo na yung ani nga mga kuan mga community o mga tao nga dugay na gapuyo og ingani nga mga klase nga mga kuan mga balay sakyanan gitawag na camper van. So nauna ako kay base sa akong trabaho pod kay sige man ko kay biyahe isang taga Cebu ko pero ang akong trabaho kanunay naa sa gawas sa Mindanao pagkakaroon naa sa Mindanao kanunay ko na lockdown ako diri sa Cebu. Kono na ako nga ug moadto ko Mindanao kaysa mag-abang ko dito o mag puyo og kanang mga pension house o hotel. Mas makasave ko magbuhat na ko ngani atin na kong puyo, di ba? Mas nindot mura siya kuan ba sa tawagan dili ka magbayad og abang kada adlaw na tanan dire na koy pwede kang maluto, pwede ka CR, pwede ka ligo. Nag-asa ko gusto mo adto o asa ko gusto mo park mahimo na ko timing kayo kay unya mahal man kayong kuan ko ug palit kag kanang van gyud nga dako. So for practical reason lang akong naunanaan nga makita lang ko daghan matag mga surplus diri nga kanang kuan mga van minivan dito sa Japan. Pwede na to makuha gibudgetan ako ni kuan 50 mil kita usakyanan. So tuong ubang nga di ko kitag 50 mil nga van pero pinagi sa Facebook karon nga na mga marketplace. So mabuta na ka dito nga nangita kay ngani nay dagang offer nimo. Amo ning naipalgan gini mo ang budget nga na sakto sa imong unang plano. Tanaw ra man nimo ko abot. So nagpatabang pug sa akong ikagaw nga kamao sa nga dugay nagtrabaho nagkuan kaning sila pa yung mga sa Japan para mamili ko nga i-refer ko niya ato sa mekaniko nila sa mga tanaw. So pag ingon ako nga gipatan-aw nako okay wala gyud kay lockdown biya di ka kato dito kung asa na siya gipalit nako. So nagpadala nag video nako pa-videoaran nako gipatan-aw nako ang gipaandar siya kaya gipatan-aw nako sa akong igagaw kato sa mekaniko siya sige okay na siya. So mo to giphatod na nako yaran. So wala yun kay minus ba ang atong movement atong panahon na. Okay. Unsa may mga materyales Bay Henry nga imong gigamit kay unique man kayo nindot pod og mga concept kay unsa ni nga klase ang imong gihimo nga banig kisami ni siya banig unya kining imong so ang konsepto gyud akong naunaan kay Pilipino. Gusto ko ipakita nga Pilipino yung siyang style sa mga van. Kasagaran makita na ako sa YouTube mga nindot ka ilang ang gamit. So nakita ko kuan base sa pagtanong-tanaw sa mga YouTube, pila ka mga videos akong gitanaw. So mao ni akong na-come up na setup. No? So ang mga kahoy gamit ako diri
mga recycled din siya nga kahoy kanang sa tarima. Palit mo ni ang gipanghimo nako nga kani mo ni siyang rug bed nako. Bed. Pero Unsa man ni single ra or pilay capacity ani? kani siya good for one rugged ni siya. Pero ug malitan do na kay maka uban. Pwede po ni siya pang duha kay maable man ni siya. Wow, gwapo ang concept. Wow. Ma-expand na siya. Yeah, kanay po. Ma-expand mo na siya. Ana. Oh. So, ibutan ko na, ilatag ko na diha. Yan na akong habol o bundan. Oh. Pero, pag sira ni mo ani, sa ilawom ani, nadiri ang akong bulbod. Nadiri ang na storage. At akong mga sinina. Okay. Nindot gid ay pagkamugna. Oh. Ya gamit ko kuan ni kuan kaning mga okay ba kanang mga bakos nga daan. Okay. Mo ya akong handle dire. Dire isa kon sala akong sulod dire gamit. Ya kanay pud siya. Kaning sumpay dire. Pwede ni siya tangtang mapanaog sa ubos para imong bench. Wow. Okay. Pero sa ilaw man doon na ba niya siya storage. Di akong mga himan dire sa pagtimpla og kape. Okay. No. Ay mahilig man tag kape. Ay, coffee is life man. Nga ang sa pikas food. Napo diha na bugas, na itlog, uban pa. Nya kani siya sumpay gyapon ni sa bed nako. Nya storage gyapon. Na dire mga tools sa bunsal. Okay ni. Yan na po dire butang ako sapatos. Short do. Kaya additional storage napalit na ako sa kanang Japan surplus. Oh, 50 pesos. So akong ibuta siya dire. Butangan sa mga pagkaon na sardinas, na noodle. Okay. Kini ka na ba Henry kining pikas nimo murag imo kasi gali ning kusina? Oh, mao ning kusina nako. Mao po ni siya akong opisina. At the same time, opisina. Ari nako butang laptop nako ug trabaho ko. Yan na po dire akong power. Mao ni siya akong power bank. Oh. Nga ana ko mo charge diya cellphone battery. So pwede ni siya nako i-recharge sa outlet. Pwede po din siya solar pero ang problema karon magpalit pa kog solar panel para ma-fulfill na ko ang off-grid living. Yan doon ako kuan dire issue para trapo-trapo kani mga miscellaneous lang nga mga kuan ay mga charger. Yan na akong mga asin Condiments. condiments. Nya kape, suka, Okay. nya plantito buko na po gitan niya. Wow. Na giday siya bawon nga Oh, plantitos. Okay. kuha man ta, duol man ta sa environment. Green living daw si Bay Henry. Na Nya. akong tubig. Kuya dire na po ang akong burner kung magluto ko. Nya mao ni akong sink. Pag tubig ipagawas na ko na. Oh, pwede ko maghugas diya. Nya kining diri sa pikas unsa man ning Ano niya, nanay kuan diya, mo na lutuan na nako. Nanay tubig nako gamit ako ng shower. Ano niya, nga report. Nagire mo ba nako mga gamit? Og na ako'y for emergency nga CR. Oo mo. Okay. Kuan yung kamera kayo, nani CR gyapon. Tawa ninyo akong CR. Kani for emergency lang ni siya. Ug wala lagi laing kakuanan. So kani siya nga CR. Pwede ka mulingkod dire. Yata rin ni mo ni lingkuranan. Kani ako rin napunitan dito sa dagat. Well ka kuang ko sa Marigondon galangoy-langoy. Kani siya ambot unsa ni siya.
Lingkod ka diya. Kani, pwede ka rin mangihi dire. Taas pa rin siya. Hop. Wow. Kaya magkakuan. Unya, ini, mo ni siya ang portable nga bide na pang ilo. Tangag tubig. Okay. Rana. Diba? Ako na siyang butangag plastic diri kay para maipos na ko ang kuan. In kaso gyud. Pero kung na ako sa kuan campsite nga pwede ra baliw na ako gamay nga pala. Nya kanila akong dadton. Panginoon, wa mo ko na og ilo og ingana gud. Okay. So tubig man ta. So kana ra siya. Nga mga ubang kuan gamit. Saka to. Compact gid kayo ang camper van ni Dili sa Bahinre. pikas na mga utensils ko. O mga plato, mga kutsara, tinidor, mga plato, mga baso. So, na siya. Kini, mao na akong pang shower. So, anytime pwede na ako na sa ibalkin. While gabiyahin ko, di ano na ako sibutan. Pero kung naka-park ko, ari kasi ibutan ako rin. Gitara na. Gitay, ano na siya. Oh, diba? And then dire, magluto mo ni kusina na ko. Ano ko magluto dire? Dali, magtimplag kape, magluto sa lito. O ato gining matsuwayan karon ang iyang kusina. Matesting ang mugna-mugna karon ani sa camper van ni Bahinre. Butane, ang dami. Og taod-taod makatilaw ta og lami ang kape sa kusina ni Bahinre. So, ano lang, luto. Suot na akong kape, may tubig. Kusok hangin, doon na po tayo pang ali. Diba? Unya, ang kape, natay butangan sa dripper, unya na ako'y katong gamay ko andere nga rin mutulo ang kape. No? Simple ra kayo. Gwapo nga pagka himo sa iya nga coffee dripper niya. So mo na akong silhig. Imunta kay dako kayo para minimalist kagi lifestyle. So dapat na kayo mga kuwan pang video. Mo rin akong gamit sa silhig. Di lang mahiligon si Bahinre sa kanang camping life. Hilig po ni siya og kinabuhi nga naa sa dagat. Atong ipakita karon ng iyang mga kahimanan sa paglingaw-lingaw niya og naa siya daplin sa dagat. Kani. Okay. Makapark ka. Lagi siya para hindi ka may diba? Diba? DIY na pwede siya pagkaimuan. Patatpang ko sa akong kuwan kaila mga kuwan na para pag-usap ko lang. Kamog na Ano ko sa YouTube. di mahuman kining adlaw og dili ta makamugna-mugna og manindot nga tinula diri sa kusina. Kini sa imong atop sa imong gamay nga camper van Bahinre. Unsa ning mamsang taba kining among napalit ngadto sa merkado. Amo nang giandam ni Bay Ace. Makita ninyo sa kita palibot ya dagat. So mao ni ang playground mo. So mao ni ang playground mo kaning lugar. So diri ni mabugsay. Gamit na siya kanang stand-up paddleboard. Okay. Simple kayo o cute ang camper van ni Bahinre. Pwede ba nabutangan na ito rin? Masali ano?
Kini si Bay Ace mo gay long time partner na mo sa camping na mong tulusokad pa sa una. Bali mga kamugna, gini karon murag reunion ni namong tulo. Human sa pandemic, karon na pod may bago nagkita. Pwede ta ba utang pa diha. Mga kamugna ni kita karon sa Cordoba, Katarman 2, ilang bagong merkado. Mangita kita diri karon og unsay atong mamugna-mugna ni. Basin makakita kita karon sa kining authentic nga lutoonon diri sa Cordoba kining Bakasi. Morning lapihan diri sa Katarman, Cordoba. Diretso diri mong dunggo, makita nato kung nasa nila nga ari nagparking ang ilang mga sakayan. Kamugna, mao na niya among tinuwa. Mga kamugna, wana. Luto na mong tinuwa, makahigop na mig-init nga sabaw sa camper van ni Bay Henry.